Okay, mga kaigsunan, mayong gabi na usab kanatong tanan. Sama sanandan sa dili pa kumuhatag sa atong mga hisgutan karong gabiuna, agi o pangumusta sa atong tanan nga mga tigpaminaw ug sa atong mga kaigsuonan, labi na kay Cardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA. Mayong gabi para sa Pilipinas ug mayong adlaw diha sa Amerika. Mayong adlaw kanimo ug sa imong pamilya, sa imong asawa, ug sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga naa diha sa Amerika. Mayong gabi kaninyong tanan. Dili ako maulaw musulti sa kanunay nga ang sentro sa buluhaton sa Dios karon niya nato nga mga Pilipino. Wala na sa Israel. Tungod kay gikuha man ni Kristo ang gingharian sa Dios o gihatag sa usa ka nasod o ang nasod mao ang Pilipinas. Tungod nini ang tahas sa Ginoo nga mao ang pagluwas sa tibuok nga kalibutan, niya natong mga Filipino karon nakasalalay, nakatutok. Mao nga magaingon ako nga unta sa tanan nato nga mga kaigsunan, nga mga Kristiyanos, bisan unsay inyong sikta, bisan unsay inyong tinuohan, nga unta makasabot kamo sa tinuod nga tinguha sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, sa tinguha sa atong Dios dinhi sa kalibutan, aron nga makatabang kamo sa pinakadako nga tahas nga mao ang pagluwas sa kalibutan. Mao nga study ninyo kaning mga husay nga akong gihatag kaninyo. Wala pa ta karon mo gamit og blackboard, pero mo gamit kita blackboard kung maghatag na ta og mga computation ingon nga pamatuod sa mga panahon nga gitakda sa Ginoo. Kay kaning buhat sa Ginoo do na may panahon nga gihulat. Mayong gabi usab sa atong mga kaigsuonan nga mga viewers dinhi sa Pilipinas. Sa atong mga kardinal, mga bishop, o sa tanan natong mga kaigsuonan, mayong gabi kay Bishop Nilo Kadutdut diha sa Surigao, nga mao ang ika-12 kapirtahan ni mahal nga Haring Filimon Riambonanza. Sa tanan nga mga 12 gauge ni mahal nga hari, mayong gabi kaninyong tanan, bisan sa mga apostolis o sa atong pinalangga nga igsuon nga mao si Rocky Riambonanza nga mao'y gipialan karon sa Kingdom of God. Mayong gabi, especially labaw sa tanan sa atong mga nanay diha, Nanay Carda, Nanay Bijing, Nanay Tia, Nanay
Ilsa kinsa padiha tanan no maayong gabi kaninyong tanan. Dili ko malimot sa pagpasalamat sa atong mahal nga magtutudlo usab nga mao si mahal nga ring Filimon Rambonansa kay kaning buhat nako didto kani naglatay niya. Gani wala ko masayon nga ako di ay ang tahasan ani sa Ginoo human siya nga mitalikod sa lawas nun nga bahin. Kay lagi ako tunguna-huna usaraman ko ka magtotoo. Pero sugod sa 2012 hangtod sa 2013 dunay mga pananaw nako nga siya miingon nga siya daw mamatay. Unya wala siya'y anak nga kabinlan sa gingharian, ako lang. 3 times ni nga yang gipadamgo nako. Sa 2018 pa to. Kay nahanaw siya sa 2018 man. Nawala na siya sa material nga bahin apan buhi siya sa espiritu. Kay bisan karon naa siya mga diktasyon diri. Usa sa akong kardinal yang gipadamgo nga ipakuha nako ang libro sa Katoliko Romano nga tua sa Roma. Pero nakasabot ko og unsay kahulugan ani. Mga kauban nako sa pagbuhat nako aning building sa massage. Nagdamgo sila nga si mahal nga hari malipayon kayo nga nagtan-aw sa mga tao nga nagtrabaho sa building. Daghan kayong mga pananaw. Human siya mahanaw, niuli ko sa Samal. Pag-abot nako didto sa Samal, gihuna-huna nako nga magmaterial ko. Apan usa ka gabi ni ana siya miduol kanako diha sa kong atubangan. Matod pa niya hinumdumi nga duha rata sa kalibutan. Dili tulo, dili upat, duha ra gyud. Matod pa niya kun wala daw siya mamatay, siya ang mulampos sa tibuok nga kalibutan. Apan kay patay naman daw siya, mao nga ako kuno ang mulampos sa tibuok nga kalibutan. Ingin din siya mao nga dawatan ni. Pag ingon niya nga dawatan ni, dunay akong nakita nga murag kalibutan ako tan-awon, murag globo nga color blue. Dayon naghinay-hinay siya kalayo na palayo didto siya sa misulod siya atong ngit-ngit nga purtigyong pagkangit-ngita nga di gyud makabalik ang tao kung musulod siya didto. Mao to nga pagtan-aw nako lingin man murag globo, akong huna-huna bugat kayo. Pero sa diha nga akong giarsa, natingala ko kay wala ko mobati og kabugat. Bisan nalagamay. Murag gapas nako giarsa. Tungod nini nagpadayon ako sa mga buhat hangtod nga gipakita ko nga si Abraham akong gibanhaw ug nabanhaw gyud si Abraham. Kay kaning mag-istorya ta sa gobyerno sa Dios. Mag-istorya ta sa gingharian sa Dios. Manukad ni didto gyud ni Abraham. Dili kang Isaak, dili kang Jacob.
Kay kung atong basahon sa Isayas Isayas 51 hangtod sa 2. 51 1 ug 2. Patalinghog kanako kamo nga nanagsunod sa pagkamatarong, kamo nga nanagpangita kang Jehovah, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa, ug sa lungag sa gahong, diin kamo kaluta. Tumanaw kamo kang Abraham, nga inyong amahan, ug kang Sara, nga nanganak kaninyo, kay sa usa pa lamang siya gitawag ko siya, ug gipanalanginan ko siya, ug gihimo ko siya nga daghan. Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan. Kung imong tan-awon sa aktual, ang gisultihan sa Dios ani, mao ang mga Israelitas o mga Hudyo nga ang ilang amahan si Jacob. Apan kung imong pasultihon ang Dios, ang amahan aning kaliwatana si Abraham man diay. Ngano man ni? Tungod kay si Abraham ang amahan sa mga amahan diha sa Kanaan sa mga anak sa Dios. Kay si Abraham nanganak man ni Isaac, ug si Isaac nanganak ni Jacob. Kani sila mga anak lang ni Abraham. Mao nga si Abraham kanang amahan sa mga amahan. Siya ang principal nga amahan ining kaliwatana nga mao ang matuod nga katawhan nga pinili sa Ginoo. Diha sa ibabaw aning kaliwatana gitindog ang panggobyerno sa Dios nga mao kadtong theocratic form of government. Gikumpos kani sa kabalaoran, tulumanon ug mga sugo, ug ang mao nga panggobyerno gihinganlan nga kingdom of priest. Kay nisaad man ang Dios matud pa niya, ye shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. Mao nga kung imong pangitaon karon ang mga anak sa Dios, imong banhaon karon ang mga anak sa Dios, manukad ka didto ni Abraham. Kay si Abrahaman ang amahan sa mga amahan sa kaliwatan sa mga anak sa Dios. Busa bisan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga Israelitas o mga Hudyo iyang gisultihan sa pag-ingon, ang inyong amahan nga si Abraham nalipay siya sa adlaw nga siya nakakita kanako. Mao na nga ang principal nila nga amahan dili lang si Jacob, si Isaac, kundili si Abraham. Diha dayon sa prophecy sa 8:11 sa Mateo miingon si Jesus, daghan unya ang mga bot gikan sa silangan o kasadpan tambong sa kananan, uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit.
mao nga dili mahimo nga dili ta manukad ni Abraham. Mao kanay dakong tuyo sa Ginoo ngano nga gipakita niya kanako nga gibanhaw nako si Abraham. Og nakita nako nga si Abraham nabanhaw og naghalog kaming duha ni Abraham. Tungod lagi kay si Abraham taga Mesopotamia man, ug ang bag-o nga Mesopotamia mauman ang dapitan, gipabalik ako sa Dios niining dapitan. Gisultihan ko sa Ginoo matud pa niya, humana ang imong buhat dinhi sa samay, muuli ka sa dapitan. Kini tungod kay kun istoryaho nato ang kinabuhi ni Abraham, kinahanglan man muuli ka didto sa Mesopotamia, kay si Abraham didto man sa Mesopotamia mahimugso. Didto man siya nataw sa Ur sa mga Kaldehanon. Ugawas pa ni ana, anha man aw kanang Mesopotamia, yuta man na ni Abraham. Yuta sa Dios. Mao nga gipauli ko diri sa Israel, dapitan Israel City, o kaluoy sa Ginoo, nagpadayon ako hangtod karon na himo dayon nga sumpay sa buhat ni mahal nga Haring Filimon Riambonanza, kay siya man ang agian aning espirituha gikan ni Dr. Jose Rizal dahil didto niya milatay sa 1931. Mao nga nakita niya nga kaning dapitan mao ang bag-ong Mesopotamia. Nagsinggit siya, pag abot nako diri, nitindog siya sa kong atubangan, gahalog yang ba diri sa akong tuo nga dalunggan, murag gaakbo sa kong abaga. Ingin siya tinuod gayon nga ang dapitan city mao ang bag-ong Mesopotamia. Apan dili na ako makasinggit karon kay wala naman ako. Tinago naman ako karon. Munay istorya niya. Mao nga niya kita karon dinhi sa balaan nga syudad ug atong gipadayon ang pagbutyag sa dako kayong taha sa Ginoo alang sa tanang mga Kristiyano. Tahas natong tanan. Kadtong na nagingon nga wala na ning dapitan kay gibiyaan na ni sa Dios, undangi na ninyo kay silot ang gahulat ninyo. Silot ang inyong gihulat. Kay dili gina tinuod nga gibiyaan kaning dapitan, kay bag-o na kani ang gibiyaan kanang daan. Nisulti ang Dios sa Jeremias 25:12 nga biyaan niya ang yuta nga mao ang Babilonia sa walay katapusan. Munang dili na mo balik kanang Dios diha karon sa Iraq nga kanhi mao Mesopotamia nga mao ang Idin nga mao ang Babilonia. Dili na siya mo balik, mao nga wala mahimo nga Kristiyanos kanang nasura. Kay kanang gingharian ni Kristo ihatag man sa nasod nga mahimong Kristiyanos. Ang Iraq dili Kristiyanos nga nasod. Munay ilhanan nga dili na kanang dapita diha ang balikan
aron harian ni Kristo. Busa undangi gina ninyo sa labing daling panahon. Kay ug di ninyo na undangan, nakita nako ang inyong silot. Duol na kaayo sa inyong higdaanan. Silutan mo sa Ginoo. Mga igsoon, kaning akong topic karon sumpay kani sa atong topic gabii. Bahin sa gisulti sa Dios nga matud pa niya kita karon sa dakong tahas sa Ginoo. Ang kakalisin ay kalisin. Mao na istorya niya. Ako dayong gipahibalo sa akong mga kardinal o mga bisya. Bisan pa unsa ni katinuod, pandigid malikayan nga mas daghan ang dili mutuo kaysa mutuo. Mao nga ang akong singgit alang lang niadtong mga mutuo, dili sa mga dili mutuo. Matud pa sa kong giingon nga gikan sa Katoliko Romano ngadto sa mga Protestante usara gyud ni diha kang Kristo. Dili kay ang Katoliko Romano ra ang luwason. Dili pod kay Protestante ra ang luwason. Dili gyud. Kay si Kristo wala magpakamatay alang sa usa ka pundok ra nga sekta o religious, kundili alang sa matag usa nga nahigugma kaniya. Matud pa diri sa Juan 1 Juan 1:12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Wala gini mga igsuon magtumbok og usara ka relihiyon ang iyang gitumong. Matud pa niya dinhi, apan sa tanang midawat kaniya, di sa ato pa bisag unsay imong sikta karon, di man matukod ng sikta nga Kristiyanos kung wala na mo dawat ni Kristo. Kay once ka matukod na ang ilang Diyos diha si Kristo man, mao nga walay pinihig ka ng Diyos. Dili but sabton nga ang gipakamatyan sa tong Ginoo ang Katoliko ra. Dili but sabton nga ang gipakamatyan sa tong Ginoo ang Lutheran ra, ang Anghelican ra, ang Methodist ra, ang Presbyterian ra, ang Baptist ra, ang Seventh-day Adventist ra, o ang mga born again ra. Dili na tinuod mga igsuon, kundili gihalad ni Hesus ang iyang kinabuhi sa cross alang ni adtong tanan nga mutuo ug musalig kaniya. Atong basahon ang pamatuod aw mao ni ang iyang pag-ingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Itagaag kagahom kay ang mga anak sa Dios God kadto mang kaliwatan ni Abraham. Dili man tong uban. Apan kun atong tuuhan
si Ginoong Kristo, midawat ka ni Kristo, automatically duna kay right nga nahimo kang anak sa Dios. Busa makatoliko Romano man ka o protestante man ka, once nga midawat ka sa akong Ginoong Kristo, diha nahatagan kag kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Muna akong garantor nga niya sa tanang mga Kristiyanos ang tahas sa Dios nga mao ang pagluwas sa kalibutan. Dugang pa niini atong basahon ang buhat kapitulo 10 bersikulo 34 hangtod sa 35. Dugang pamatuod kini nga ang Dios wala magpili og sikta nga maoray iyang luwason. Busa dili tinuod ang mga doktrina o pagtulunan nga nagtudlo sa mga tao nga gawas sa ilang pundok morgi maluwas, wa nay lain sila ra. Ngano man atong basahon ang buhat 10:34 ngadto 35. Ug unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa mga tao. Walay pinalabi. Sa to pa, Katoliko Romano man ka o protestante man ka, ang Diyos diha walay pinalabi. Aritas 35, hinunua nga sa matag usa ka nasod iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlo kaniya ug magabuhat sa matarong. So dinhi mga igsuon sa sitas na itong gibasa, tataw ug tinaw kayo nga wala kani magtumbok ug usalang kasikta o baruganan nga maoray gihigugma sa Ginoo. Katoliko Romano gihigugma sa Ginoo. Maingon man ang mga protestante gihigugma pud sila sa Ginoo. Busa kinahanglan magsinabtanay ang tanan. Unta masabtan ninyo ang tumong ni Kristo Jesus. Ngano nga siya gipakataw man didto sa Israel. Kay aron nga makatabang kamo sa tahas sa Ginoo karon. Ang tahas sa Ginoo karon nga nahimong tahas sa mga Kristiyanos mao gyud ang pagluwas sa kalibutan. Ay kung atong basahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 17. Arita sa 17. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Uni hinungdan nga gipakatao siya aron luwason kaning kalibutan. Ug tungod lagi kay kita nga mituo sa iyang ngalan, nahimo man tang usa ka lawas diha kaniya,
sato pa nahimo tang umalambit sa tahas nga iyang gipas-an sa kalibutan. Kung ang iyang tahas mao ang pagluwas sa kalibutan, kita usab nga mga Kristiyano nakaambit sa maong tahas pagluwas aning kalibutan. Muni inyo karon nga huna-hunaon sa makadaghan unsa ni katinuod kaning singgita. Kalimti sa ninyo kadtong huna-huna nga kaning kalibutan mahanaw matapos sunugon sa kalayo. Tutukan nato pagbalik ang atong Ginoong Hesukristo. Unya kuhaan ninyo ang pinaka tuyo ngano nga siya gipakatao sa Israel. Motoy kuhaon ninyo. Kaya aron pag balik karong panahona, pag tanaw ninyo karon, masabtan ninyo kining akong gisangyaw. Karon unsaon man ni pagluwas ning kalibutan. Imong tan-awon kanang gingharian sa Dios. Kanang gingharian sa Dios, gobyerno ni sa Dios. Nga Dios gyud, tingugid sa Dios ang ikinabuhi sa mga tao diha sa sulod sa maong nasod. Pariha sa una sa Israel nga sa wala pa sila makasulod sa Kanaan, gihatag sa Dios ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Pinaagi didto ni Moises ug pinaagi dayon sa mga saserdote nga kadtong mga saserdote maoy mudala sa tingog sa kabalauran tulumanon og mga sugo sa Dios. Ang tuyo ani aron mamintin sa mga tao ang pagkahadlok ngadto kaniya ug mamintin sa kasing-kasing sa mga tao ang pagsalikway sa dautan ug ang pagpili sa matarong. Aron ang tibuok nasod mahimo nga matarong ug mahimong gingharian sila sa Dios. Munay tuyo ana. Mao ni motoy gingharian sa Dios. Kingdom of priest. Gingharian sa mga saserdote. Kay kanang mga saserdote mao kana ang mudala sa tingog sa Ginoo, tumintin para imintin ang kalinaw, pakigdait, kaangayan, katarungan diha sa nasod diin ipahimutang kanang gobyernoha. Mao nga kun mutan-aw kamo og gingharian sa Dios, gobyerno kani nga iya sa mga pari, iya sa mga saserdote. Mao gani nga si Kristo labaw nga saserdote. Gitawag siya og supreme divine priest. Labaw siya nga saserdote, kay mga saserdote man ang mudumala sa maong gobyerno. Mao nga gipadaghan sa Ginoo kaning mga Kristiyanos una sa tanan dinhi sa Pilipinas
Kay aron nga inigabot sa panahon, iyang singgitan, iyang pahibaluon sa tahas nga mao kaning pagpabarog sa matarong nga gobyerno gikan kanato nga mahadlokon sa Dios. Ang mga pangulo aning gobyernoha nga matarong mao kamo nga may kahadlok sa Ginoo. Kadtong tanan nga mga leaders sa mga pundok, either born again, Katoliko Romano, or sa mga Christian denomination, o sa mga Protestant denomination, kanang mga leaders diha karon nga diha sa ilang kasing-kasing tinuod nga may kahadlok sa Ginoo, you are one of the good leader of our country. Kay kaning mo dumala sa matarong nga gobyerno, mao ang mga tao nga may katakos ug may kahadlok sa Dios. Basahon nato sa Exodo 18:21. Matod pa, labot pa magaandam ka gikan sa tanan nga katawhan ug mga tao nga may katakos, mga tao nga mahadlokon sa Dios, mga tao sa kamatuoran nga nagadumot sa ganansya nga dili matarong, sa tupadili hip-hip, ug ibutang muskini sila sa ibabaw nila nga mga pangulo sa mga linibo. Uni mga leaders, mga pangulo sa mga ginatos o mga pangulo sa tinagkaliman o mga pangulo sa tagpulo. Muna'y sampol mga kaigsunan nga kini diay mo dumala sa katawhan. Mga tao nga may katakos, mga tao nga mahadlokon sa Dios, mga tao sa kamatuoran, mga tao nga nagadumot sa ginansya nga dili matarong. Muna'y gitawag dayon og hip-hip. Kinsa maning mga tawhana, mao kamo nga may kahadlok sa Ginoo. Gikan sa tanang mga protestante, gikan sa Katoliko Romano, kinsa diha nga pare nga may tinuod nga may kahadlok sa Ginoo, diha sa tanang mga protestante nga tinuod nga may kahadlok sa Ginoo, kamo naa diha kaninyo karon ang paglaom sa matarong nga gobyerno para sa Pilipinas. Kay kanang gingharian ni Kristo o ang tanang mga hari magagikan man ni Kristo, sato pa mga tinuod ning mga Kristiyano nga may kahadlok sa Ginoo. Kay ang tinuod nga Kristiyano kadturang may kahadlok sa Ginoo. Basahon nato sa Pinadayag 1:5. Ugikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kana ganing mga hari, mga igsuon, from president, vice president, down to senators, congressmen, governors, mayors, barangay leaders, mao ni mga hari sa yuta nga gikan sa atong Ginoong Jesucristo, may kahadlok nga tinuod sa Ginoo. Mao kamo karon. Diha kaninyo muguwa kani mga igsoon.
busa naa nato ang paglaom sa matarong nga gobyerno sa Pilipinas. Kung kini matukod nato ni, maingon dayon sa unang panahon dito sa Israel nga kanang Dios halos naong sa naong makigsulti sa mga propeta. Naong sa naong mahalos mahikap na nila ang Diyos. Kay matarong naman ang mga tao. Mawala man dayon ang tanang kahilayan ug mawala ang limbong sa katauhan. Dito pa mawala ning kahilayan sa Pilipinas. Naa nato ni mga igsoon. Naa nako ug naa pod ninyo. Naa ninyo kaning tanan. Kay ang tinuod gani nga Kristiyanos may kahadlok kana sa Dios. Dili limbunganon, dili kawatan, dili madaog-daogon sa isig katao. Kay mahadlok man siya sa Dios. Kung kani nga kasing-kasing maoy mo dumala sa atong gobyerno, diha kita makakita. O gobyerno nga puno sa katarungan, kaangayan, panagbuligay ug pakigdait sa tanang mga tao. Mao nga ang mga hari magagikan kang Kristo. Si Kristo ang punuan sa mga hari. Kay kanang Dios dili man mo dawat sa hip-hip sa ato pa kanang mga tao diha nga magdumala pod sa mga tao. Matod pa didto may katakos nagdumot sa ginansya nga dili matarong. Mao kana ang may katakos ug angayan nga atong opisyal sa atong gobyerno. Kay ang Dios nagdumot kana sa hip-hip. Unya walay pinalabi ang Dios. Basahon nato sa Exodo 17:10. Exodo Deuteronomio, Deuteronomio 17:10. Tung basahon. Og Deuteronomio 17:10. Ha? 17:10 ba to? Sakto man daw ito, 17. 17, no? Nabali, no? I'm sorry, ha? Okay. I'm sorry, mga igsoon. Deuteronomio 17 di ay. Kay ang Dios nga amahan, aw kay si Jehova nga inyong Dios, siya Dios sa mga Dios, o Ginoo sa mga Ginoo. Ang dako nga Dios ang makagagahom ug makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao, dili usab mo dawat og hip-hip. Di gid mo dawat og hip-hip ng Dios. Mao na nga dunay ning anhi diri iyang gikuha ang amungalan kay Bajitan. Akong gibalibaran ritso. Inko, I'm sorry. Dili mi mo dawat anang kwarta ninyo. Kay wala man mi mabuhi sa inyong kwarta. Bisan pa nagpila ka libo na inyong kwarta, wala mi mabuhi ana. Mao na nga among gibalibaran ang politiko nga niari diri. Kay hapit naman ang eleksyon sa kapitan, gusto nila nga bayran ni aron ibutar sila namo. Kadtong mo bayad og pugos di na mo ibutar, ang wala mo bayad mo ibutar.
Mo na dayon na mahitabo ana. Kay ang Dios diri walay pinalabi. Mo na nga dili pud mo dawat og hip-hip. Mao na nga didto sa Buhat 10:34 paingos 35 iyang gikahimutan ang bisan kinsa nga nahigugma kaniya. Busa wala ni magtumbok og sikta kung unsa imong tinuohan. Tungod niini kanang mga leaders sa Katoliko o mga leaders sa mga Protestante, kung tinuod mo nga may kahadlok sa Ginoo, atong usahan ang pagpabarog sa gobyerno sa Pilipinas nga mahimo kining matarong. Unsaon nato ni ato ning usahan og kamo ang mahimo nga opisyal didto, kay diha dayon ninyo moagi ang tingog sa Dios. Kung kamo may kahadlok sa Dios nga tinuod, mubulig kamo ani. Pero kung plastic lang ang inyong pag-atubang sa Ginoo, mahadlok kamo ani. Kay mahimo man dayon mo nga matulisok sa mga tao kung mudawat mo og hip-hip. Munay tinuod mga igsoon. Dire sa Hebrewhanon 12:14 Hebrewhanon 12:14 gisulti pagi diri matud pa panglimbasugi ang pagpakigdi na itay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Unsa kuno to? Panlimbasugi ang pakigdi na itay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Wala ka magpili og sikta. Dili kay maingon ta nga dunay pinalabi ang Dios nga ang inyo ra yung sikta mo iluwason. Pero og mo na inyong pagtuo, sige padayon lang mo. Kung mao ginay inyong huna-huna nga kamuray maluwasa, sige padayon mo. Kay ako didto ra ko sa tao nga tinuod nga mo serbisyo sa Ginoo ngadto sa katawhan. Doon na may moto ani, alagad sa Dios, alagad sa katawhan. Pero ba raman. Kawatan maning dako. Minig alagad sa Dios, alagad sa katawhan. Kitag isang malitang kwarta, niingon na mag-alagad sa katawhan, di na alagad sa Dios. Ito na may isang malitang kwarta. Sa to pa, wala to'y kahadlok sa Dios. Ay wa man siya mahadlok nga ang iyang kwartang minalita, binandol sa bangko, dili makaluwas niya sa impierno. Kadtong tinuod nga may kahadlok sa Dios, di gito madalag bayad sa salapi. Kay mahadlok to siya sa impierno nga maoy mulusaw sa iyang kalag. Mao nga matud pa sa Exodo 18:21, kadtong tao nga may katakos mahadlokon sa Dios, tao nga matarong
ug ang mga tao nga nagdumot sa ganansya nga dili maayo maoy gam-on nga mga pangulo sa linibo ginatos tagkalim-an ug tinagpulo. Sa to pa usa lang ni ka example nga kanang modumala sa mga tao nga tinuod nga may kahadlok sa Dios. Ug wala ni sa gawas naani sa mga leaders sa simbahan, naani sa mga pari, mga pastor, mga ministro kadtong tinuod nga nahigugma gyud sa Ginoo. Kamu mao ang paglaom sa atong nasod nga Pilipinas. Kamu mao ang kahayag alang sa mga Pilipino. Unay tinuod ana mga igsoon. Mao nga wala ko mag-ingon nga ako ray gisugo sa Dios. Kitang tanan nga mga Kristiyano gisugo kita sa Ginoo. Katoliko Romano gisugo sila sa Dios. Naa gipalatay sa Ginoo ang paghandom sa iyang mga buhat. Ug ang mga Protestante gisugo kunis Ginoo usa ayaw kamo pagtamay sa Katoliko. Ayaw ninyong tamaya ang Katoliko ngano nga sila samtang gasimba ay mga larawan diha. Kay bisan pa kung maingon pa nga Dios na sila, ang Diyos sa mga Diyos. Kanang mga tao Diyos man ta. Mao nga kung kitang mga tao Diyos ta, kana po mga larawan nila diha, mga Diyos na. Kay larawan man na sa mga tao nga nangamatay, nga nagsakripisyo aron sa pagpabiling maligpon ang ilang tinuuhan. Dili mayo tamayon. Ay kung ako ang pari sa Katoliko, di ko mo balibad nga maingon ko nga naay Dios na, di ko mo balibad na. Pero atong basahon ang naisulat. Diri sa Deuteronomio 17. Unsa may giingon? Kay si Jehovah nga inyong Dios, siya Dios sa mga Dios. Dili day kay usaray Dios. Dios siya sa mga Dios. Unya kanang mga Dios diri small d naman nga ilang giingon nga Dios. So bisan pag ingon natong mga Dios na sila, naaday na sila'y Diyos. Bisan pag mga Diyos na, naa sila'y Diyos. Kinsa man ang Diyos nila? Ang atong Diyos o maupoy ilang Diyos. Ay mato diri, siya Diyos sa mga Diyos. Kinsa man ning Diyos sa mga Diyos, mao ang atong Diyos. Mao ang Diyos sa mga Kristiyano. Bisan sa ubang mga sikta, bisan sa ubang reliyon, sama karon sa Judaism, Islam, Diyos na dito. Sama karon sa Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, managlahi lang ang formula sa pagsimba ngadto sa Dios, pero ang ilang kasing-kasing nakasintro sa Dios nga creator aning kalibutan. Sa ato pa Dios gyapon to nato. Dios siya sa mga Dios. Mao nga dili mayo nga atong hilabtan kamong mga Protestante tama na. Kay sinugo gid mo sa Ginoo. O dili lang kamo ang gisugo. Numero 1 nga sinugo ang Katoliko
Romano. Sila ang gitahasan sa pag-compile aning Biblia. Munang moingon sila, kung wala aming Katoliko, wagin may Biblia ron. May katungod na sila mamuyboy, kay inyo mang gihilabtan. Di man na sila mamuyboy o wala pa hilabti. Lisod man po og atong ingnon nga kamong protestante mao'y nag-compile nga 1570 naman mo. Samtang sila didto pa ni sa panahon, bisan pa sa panahon nga wala pa mohari si Constantino sa 312. Diha na ang Katoliko. Paghari ni Constantino sa 312, kadtong mga Kristiyano nilikon dayon sila. Kay pagka 313, gasulat man si Constantino og si Licinius og Edict of Milan, legality sa Christianity sa Pilipinas, sa kalibutan, dito sa Roma ni Miguel. Munang ang nahimo nga sumpay sa buhat ni Kristo gikan sa Israel dito sa Roma ni Miguel. Munang dito gipadala ang damgo sa usa ka emperador nga mao si Constantine the Great, kay aron makaluwas siya sa mga Kristiyano. Kay kung wala si Constantine the Great, dili mo daghan tong Kristiyano, kay pamatyon man tong anam-anam. Kay masuko man ang emperor sa West. Supak man sila. Gikan ni Diocletian, dito ni Galerius, kadto si Trajan, katong unang nagpapatay sa Roma, si Nero sa 58 AD. Siya to'y numero 1 nagpa-masakir sa mga Kristiyano. Na kay di man nimo spread sa tibuok kalibutan kung dili ipaagi sa Roma, kay ang Roma man mo'y ga-control sa tibuok kalibutan adtong panahona. Tungod niini sa diha nga nahimo ng emperador si Constantino sa 306 to 300 aw hangtod sa niabot ang tuig 312. Gubato ni Constantino ug ni Maxentius dito sa Milvian Bridge anang October 28, 312 AD. Ni anang gabi ng anang October 27, dunay damgo nga gipadala ang Dios kang Constantino. Gingon nga dito sa panganod dunay adlaw nga dito ang cross sa ibabaw sa adlaw, nagtindog ka ng cross. Sa tiilan sa cross dunay Greek nga sinultihan, in toitu nika. In toitu nika. Sa Latin, in hoc signo vinces. Sa English, by this sign. By this sign, thou shalt conquer. Tungod ani, nakadaog si Constantino, kay pagkabuntag ana, yamang gimarkahan og cross ang mga taming sa iyang mga kasundaluhan usa ni gubat ni Maxentius. Nakadaog siya. Mao nga si Constantino ang nagluwas ani dito sa Roma. Kay na-convert man dayon si Constantino pagka-Kristiyano.
tungod ni adtong krus kay nituo man siya. Aw tungod ni adtong krus nga gidamgo, nituo siya sa mga Kristiyano. Tungod ni ana na convert siya pagka Kristiyano. Mao nga pagka 312 aw 13, I'm sorry. Gisulat dayon ang Edict of Milan nga legality sa Christianity. Katong usa dito manlulutos man to mutong ni pahawa. Pag-abot sa 324 gagubat si Licinius og si Constantino. Napildi si Licinius og didto si Constantino nahimong sole emperor sa Roma. Tungod nini ni-spread ang Christianity. Kay ubos naman sa kagahom ni Constantino ang pagbuot. Duna na dayon toy sandilo ni anang Marso City 321 AD. Munang paspas kayo ang paglaganap sa Christianity nga mao ang Katoliko Romano. Mao nay tinuod ay lang mo kasuko kamong mga protestante nga moilog mo sa Katoliko. Mao nang mabuybuyan mo hasta ko mabuybuyan kog apil. Kay sila man kanang nag-compile anang Bible kay sila may gilatayan anang sugo. Di mo ingon dahil sila kung wala pa'y Katoliko nag-compile anang Bible. Wa gyud mo'y Biblia karon nakatinuod man na. Kay sila man mao'y gisugo ani pag-compile. Di man na muguwa ng istoryaha o kanipong mga kaigsuonan nato dili manghilabot. Nang hilabot man pod. Di nabuybuyan mo, naapil pugo sa ilang pagkuan, pero ang ato ani matud pa diri sa 12:14 sa Hebreo, panlimbasugin ninyo ang pakigdinaitay sa to? Panlimbasugin ninyo ang pakigdinaitay, dili pakigdinautay. Pakigdinaitay. Panglimbasugi ang pakigdinaitay uban sa tanang tao. Ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. So useless po. Ingno nato nga kamoy gakumpay, inya wala kunoy pakigdait sa atong masingka Kristiyano, di gihapon mo mahilangit. Daw sama mo sa wa makakita sa Ginoo. Busa aron mahilom ang kalibutan, mawala kaning debate kay kanang debate dugang man na nga nakapasilaog sa kasuko sa Ginoo kay unay-unay mag-away. Unya nagpasigantaray sa usag-usa. Kay lagi mo may gidoktrina god nga siya ray tinuod walay labot ang uban. Wala na kay diri sa kasulatan makigdait kita sa tanang mga tao. Aron kita makakita sa Dios. No? Panlimbasugi ang pakigdinaitay sa ubang mga tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. So sa mga protestante magpinasayloanay kita uban sa to mga kaigsuonang Katoliko magpinasayloanay. Nakalabay mo og daotang istorya dito, sila pod nakalabay undango na unya pinasayloanay ang matag-usa. Magpinasayloanay ta. Kay ako pod naka hatag pugo og mga
Dili na makadiyos nga mga komento, answer sa mga comment. Tungod kay wala, over na ba? Pero sige lang, ato ng kalimtan. Kay ang ato diri nga ipatigbabaw, pakigdait sa matag usa. Busa atong undangon na o kaning mga protestante muundang na pod og panghilabot sa atong mga kaigsuonang Katoliko o kamo pong mga Katoliko, undangi pod sila ninyo glutos kay dili kay kamuray gisugo diri sa kalibutan. Tanan nga nahigugma nga mopadako sa tuluohan ni Kristo, gisugo kana sila sa Dios. Kung pananglit inyong hunahuna wala na sila sugua, tumo-tumo ra na, ay lang mo og hukom kay ato lang tan-awon ang sangkuan ana. Kay diri sa Buhat kapitulo 5 no, bersikulo saraman to katong bitang koan matun-as ra na kun dili na iya sa Dios. Asa man to diri? Ang Dios mao ang ay og pananglit dili na iya sa Dios, mahanaw man na, di man na makalampos. Pero og iya sa Dios na, basin hinuon nga nakigbatok na kamo, batok na sa Dios. Naman na diri, research lang na ninyo sa Buhat 5. Anara dire, Buhat City da ini. Ang panalipod ni Esteban. No? O ba to ni? Nawa man ni mga pangandami god. Wala diha. Na basta kay ingon ni diri nga kung ang binuhatan iya man sa tao matun-as ra sa to pamahanaw ra na. Pero kung ang binuhatan iya sa Dios, basin pahinuon nga hikaplagan kamo nga nakigbatok-batok sa Dios. Nga nakigbatok sa Dios. No? Muna nga ang atong himuon ato lang gamiton ang pakigdait sa matag usa kanato. Dili ko maulaw, sulti nga ang paglaom sa atong nasod mao ang matarong nga gobyerno. Ang kaluwasan sa atong mga kaigsuunang Pilipino nga naghingaos sa kapobrehon naa sa matarong nga panggobyerno. O kining matarong nga panggobyerno wala kini sa mga tao nga dili matinuoron nga nag-alagad sa Dios. Naa kini sa mga tao nga tinuod nga nagbaton diha sa iyang kasing-kasing sa pagkahadlok sa Dios. Naa diha ang honest nga gobyerno natago karon. Naa ninyo kaning tanan. O wala naman tay panahon, wala naman tay oras. Mayong gabi kaninyong tanan, tapos na ta sa atong oras nga live.
ug ugma po ang adlaw, panimbaho nato o doon na po kay 2 ka oras nga sibya sa atong radyo Bibo. Manamilit ako ug miingon daghan kayong salamat sa atong mga viewers. Mayong gabi kaninyong tanan.